Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo na mo Amahan, nga labing blaan sa tanan Ginoo, mapasalamaton na sab ako kaninang orasa karon. Niya sab ako karon Ginoo, karon pagpahayag sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa mga grasya imong gihatag kana. Kusog kabaskog sa lawas. Usa Lord, ang pangadyoon pud kanimo Ginoo, nga ikaw magauban o maghatag ka na Lord og dugang kaalam para pagbatbat sa mga pulong ngadto sa mga kisuunan nga kuwang pagkahibaw. Busa kining tanan akong gipangatyo og pasalamatan pinaagi lamang sa mundo na kabuhi gari anton sa naturan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, maadjong gabi, maadjong buntag, maadjong udtog, maadjong hapon kaninyong tanan. Aniya nasab ako karon pagpahayag sa papadayag sa mga pulong sa Ginoo para kaninyong tanan. Agahong tema karon nga paghisgutan may tungod aning kaminsuon nga kadtong gihiusa na diya sa simbahan nga Katoliko nga nakasal na kadtong nakadawat naman na sila og sakramento nga ambot pasabot ang ilang kaminsuon na anay panalangin gikan sa Ginoo nga nahimo ng balaan. Kay kalainan kun sa kasal sa huwes ug mayor, dunay kalainan dinhi sa ato ng huwes ug mayor kasal. Legal na pero sa Ginoo dili na matawag og sakramento. Kaya ang simbahan lamang mo'y makahatag og sakramento sa gihiusa sa simbahan, gihiusa sa Dios. Ug atong panahundungan karon daghana ang nagiminjo nga nagakabuwag ngano man kahang naingon ana man. Madyo lang magbag-o pa kay matod pa sa istorya samas punay ug tukmo maghinungitay pero magkadugay magpinahitay. Tungod kay ang hitabo pud na di na makasinabot ilbina og wa si Kristo papuy-a sa ilang kinabuhi. Mao mga ito kanay may hitabo nga mosampot kadto ngadto pa nagbulag. Ang pangutana ana, musugot ba ang Ginoo nga magbulag sila? Ang tubag dili kadto pwede na nga matud pa nga ni sa Ginoo sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 9 nga dili na pagabulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Matud pa sa Ginoo biblikal gito na. Unsa di ay dili na pwede nga pagabulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Kay unsa man diha sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 22 ngadto 24 nga sa sinugdan sa pagbuhat sa tao gibuhat ni siyang lalaki o babae. Ug tungod nini gidala ni ang babae ngadto sa lalaki ug silang duha nahimo na lamang usa. Busa tungod nini matud pa sa Ginoong Dios dili na ang awa ng lalaki mo biya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimo na lamang usa o dili na sila duha kundi usa lamang. Unsa sa Genesis 1:27 gipanalanginan sa Dios ang lalaki ug babae sa ilang panaghiusa. Sa ato panaa na diha ang kabalaan sa kaminjoon. Kay matud pa sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 4 nga angay padisidunggan ang kaminjoon sa usa ka tawo ug dili magmaulibon ang iyang bana sa iyang asawa ug dili magmaulibon ang iyang asawa sa iyang bana hukman sa Dios ang makihilawason og mananapaw kanang makihilawason kana bang makihilawas og laing binuhat laing ug bana baron makihilawas sa bading lain di ni asawa ba di pud makihilawas sa di ni bana mao na giingon nga hukman sa Dios ang makihilawas og mananapaw. Unsa balik unsa day giingon sa San Pablo sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 4 angay pasidunggan ang kaminsuon sa usa ka tawo tan-awa. Okay, diha gihimo naman silang balaan sa atubangan sa Ginoo sa ilang pagkasal. Pero subong pamalandungan karon mga igsoon ko diha ni Kristo kay daghan ang nagminjo nga nagakabuwag. Diya ang problema ra pa pud labi na mga bata muuli na pud ngadto sa ilang sa ginikanan babadye maglimuuli na po siyang ginikanan ug ang ginikanan taon po nga nakalingkawas na siyang obligasyon ng anak tuwa mo balik na po pasan-pasan sa mga iyang mga bata iyang apo isang tiguwang na luoy kaadyo ang mga ginikanan sa itong nagakabuwag. Diya doon na po yung nagakabuwag nga ang badye po naana po igay katipon nga lain diya na po iyang anak badye ahilabtan po sa ija pong ikaipon-ipon nga ipon-ipon ang anak sa maong badye pagalabtan po diyang ikaipon-ipong laki. Dako ka ng tubagono na to sa Ginoo kung mag-iningon ta na mga igsoon ko diha ni Kristo.
kay unsay gay balikon ho nga dili na pagkabulagon sa tao ang giusa sa Dios. Ug dili pud nga dyan mo bulag ang kuan asawa po siyang bana unta o bana po siyang asawa. Kung mubulag mga ni matod pa ni San Pablo kinahanglan dili na mo kuan kanan ang dili na pud mang ngita pa di na magminjog lain kun mahimo madyo pa makig-uli siya matod pa ni San Pablo. Asa man nato mabasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto uluhan 7 tudling 11 basahon yan 11 7:11 ang kaingon dire kung mubulag siya kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab. Ang babae ba nga mubulag sa iyang bana atong pa ni San Pablo kinahanglan dili siya magminyo pag-usab. Pero subong pamalandongon karon mga isuon ko diha ni Kristo nga ang bana ug asawa nagakabulag po mangita na puglain ang asawa pong gibulagan ang bana po mangita puglain. Di agi diyang mga anak na maamong sige kaingon ko na nga di na maatiman po gidang mga anak kay sige kaingon ko nang naapoy anak sa baji gatong gibuhagan pos bana ang gidang asawa makigpujo puglaing laki paghilabtan na hinuon na gidang kuan anak sa iyang bana anak sa iyang katong bana nga himbulag niya sus dako gadyo kanang tubagonon na to nga isuon ko diha ni Kristo kun nga atong mga anak pod ug kan maipiktuhan sa panagbulag. Busa ikaw karon nga nakadungog ug nakakita nini pamalandongi pag-adyo ug sakto ba nang imong gibuhat nga maangin ang imong mga anak kun ang imong pong asawa makapanak pa pod gumikan po nimo dako nimong tubagonon sa Ginoo kay ikaw ba na ug una kang nagpakasaha sa imong asawa dako kag tubagonon anak. Kung mangita ang imong asawa og lain. Na may napoy mo ingon ana na man laki sa daang tugon nga ang laki ug ang wa nay gusto sa babae makahimo siya pagsulat og pakigbulag ug ihatag na sa babae ang sinula mang sulat o papawa o ng babae ng balay. Mabasa na to Deuteronomio Kapitulo 24 versikulo 1. Nitugot ba di ay ang Diyos? Nga na kay mabulag sa iyang asawa. Ang tubag dili na mao ikabuton sa Ginoo. Nitugot na lamang si Moises na tungod kay matud pa sa atong Ginoo gahi man sila asa man nitong basa niya sa Marcos Kapitulo 9. Marcos Kapitulo 10 versikulo 9 nga nagaingon dire. O 5 day. Dara. Si Jesus miingon si Jesus kanila. Ya sa Kapitulo 10 versikulo 5. Marcos Kapitulo 10 versikulo 5. Miingon si Jesus kanila, gihimo kining sugua ni Moises kay kamo gahi mag-ulo apan sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan gibuhat sa Dios ang lalaki ug ang babae tungod niini mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug mokigiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kun dili usa lamang. Tungod niini tulay nubi kinahanglan dili bulagon sa tawo ang giusa sa Dios. Bugat kining istorya ha sa Ginoo. Mao nay ang gadyan nato pamalandungan mabasa po na nato sa San Mateo Kapitulo 19 versikulo 9 nga nagaingon po dire mao gyapon ang puntuha sa kuan kana ang ebanghelyo ni San Marcos na giingon dire na tudling 9 busa sultihan ko kamo nga bisan kinsa ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya nakapanapaw kung siya magminyo og lain usa day giingon sa Ginoo kun ang usa ka bana na bulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya nakapanapaw kung siya magminyo og lain tanawa. Bugat ning mga istoryahan mga igsuon ko diha ni Kristo sa tudling 8 gyapon diri sa Mateo 19:8 ug si Moises mitugot na to dire kaninyo sa pagbulag sa iyang asawa kay kamo gahi mag-ulo mao gyapon tanawa. Dili gid unta din ni mao gusto ni Moises tungod ni
yung tugot na lamas Moises. Kay magbuho man lagi maglukdo man lagi ko kang lingong palaod. Mao lagi na diha mga igsuon ko diha ni Kristo. Nga dyan yung pamalandungan nato. Kay ikapila ng sugo ng adya panapaw. Naa na si kaunang sugo. Sa na po kasugo. Sa Mateo Kapitulo 19. Nagaingon nga ni dire nga si Jesus nga. 19. Tudling kuanday 19:18. Si Jesus nangutan na unsa mang sugo si Jesus mitubag ayaw pagpatay, ayaw panapaw ha. Mateo 19:18. Busa mga isuon ko diha ni Kristo nga kinahanglan ang adyan ninyo ni papalandungan kung kamo nagbuhat mo ingon ani nga kasupakan sa Ginoo. Kay dako ta sa gikaingon ko na dako tag tubagonon sa Ginoo ang atong ato ning pagkabuhaton, ato ning pagkasupakon ning ijang mga kasuguan. Mao nay kuan kada na ang dako natong hinuktukan sa atong mga pamilya kung nagaka buwag kamo nga nagihiusa na sa Ginoo. Kay samara nga inyong gipanamastamasan ang inyong kaminjoon atubangan sa Ginoo. Kay matud pa sa usa ka istorya mag-unsa ra man ang daghang kwarta pero dagway kuan kana na ang kanunay pud gikulata ang asawa. Mag-unsa ra man ang kanunay busudan pero ang resulta kanunay pud malagupo. Mag-unsa ra man ang kanunay humay pagkaon. Apan problema kanunay pud mag-away. Way bali nila pa mag saging basta labing way balik kamunggay basta magkaigugmaay. Amen. Maunay ang adyan ni hinuktukan kay matud pa ni San Pablo sa sulat ni San Pablo nga taga Roma Uluhan City tudling 2 nagaingon San Pablo nga kun ang usa ka babae wala pa siya kagawasan sa tambuhi pa ijang bana. Kun pananglit magkigpujo si jag laing laki sa tambuhi pa ijang bana tawgon si jag mananapaw. Unsa di ay tawgon si jag mananapaw. Mabasa na to nga sulat ni San Pablo nga taga Roma Uluhan City tudling 2 nga 3. Unsa giingon sa Malakias Kapitulo 2 bersikulo 15 nga 16 gikasilagan sa Ginoo ang panagbulag. Sa lagi kasilagan sa Ginoo ang panagbulag sa asawag banak. Busa mga isuon ko ni Kristo nga ikaw sa gikaingon ko na nga nakadungog niini. Ang adyan unta ka kung naa kay gikapujo bijae ka na upakig-uli sa imong asawa o ikaw pud asawa nga nakipudyo buwag laing laki kung mahimo madyo pag makigbuwagan mo ng imong ikapudyo ug makibalik ka sa imong asawa ug ikaw pud ug pananglit ug wa na pud kay gusto nga kanang makig-uli sa imong bana o asawa pud gali nga laki pud bana pud nga di na gusto wa na gusto sa yang asawa mas maadyo mag kuan na dili na naman pud mo mangitaglain. Kay dako gato sa gikaingon ko na dako ninyong tubagonon sa Ginoo. Kay ikaunom kaning sugo sa napo kasugo. Matawag kining mortal sin kining sugoa. Kung ikaw imong pagsupakon. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat sa imong pulong ang ikabat-bat mo. Inaot ta Ginoo nga matisok kini sa unahuna o kasing-kasing sa mga hisuunan nga dungog nilig maka dungog o makabati nini mao Ginoo nga mapuy-an sa ilang mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kining tanan akong ipanghadyo tan pinagling sa butunak ang puy gari antud sa kanturan sa ngalan ni Kristo nga Ginoo. Amen. Sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.